Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gipasa na sa Office of the Ombudsman ang notarized affidavit ni Ramil Madriaga nga gila kuno nga bagman ni Vice President Sara Duterte aron imbestigahan ang iyang mga alegasyon. Sulod sa affidavit, ang bugat nga mga alegasyon ni Madriaga batok sa Vice Presidente ug ubang personalidad lakip ang pasangil nga ang kandidatura ni VP Sara sa 2022 national elections gipondohan kuno sa pogo operators ug drug dealers. Sumala sa kampo ni Madriaga, andam siyang ipadayag ang iyang nahibaw-an aron mapanubag ang mga responsable sa ilegal nga mga kalihukan. Gihangyo usab nila nga tutukan kini sa Office of the Ombudsman ilabi na kay giangkon ni Madriaga nga usa sa mga lugar nga gipadala kuno ang salapi mao ang parking compound sa maong ahensya. Sa karon ana si Madriaga sa kustodiya sa Bureau of Jail Management and Penology sa Taguig tungod sa kasong kidnapping. Gihangyo usab sa iyang kampo nga ipa-forensic examination ang tulo ka cellphone ni Madriaga nga gituohang naglangkob og ebidensya lakip ang mga mensahe, call logs ug mga litrato. Ana sa kustodiya sa korte ang mga cellphone ug posibleng ang National Bureau of Investigation maoy nagsagawa og forensic examination. Kinsa naman tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.